Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Manay kasabutan. Amaw gina, paglaban sa tong grupo. Og tungod na, ato pod nga obligasyon ang pagtabang sa ilang pamilya. Suportahan na to ang ilang pamilya. Pinaagi sa tong grupo. Dapat lang. Dapat lang. Hilom nga, hilom. Oy. Nanawag na ko ang akong gisugo nga mo salvage nila ni Abel ug Inting. Hello, Kakibot. Pakyas me. unsa? Mga inutil! Ayaw kakibot. Bati mong komentaryo. Hapit ming mga matay tungo sa imong gisugo na mo. Yang kan lang minimong ginutil. Galit siya. Oh, uy! Kakibot! Bati ka kakibot. Bati ka! Asa mo karon? Ha? Balik na mo niya. Hapit mo diskwento ya inon minimong ginutil. Kaniyot, Balik mo niya! Okay. Magpabot ko ha, magpabot ko. Bye! Litsoy! Dito po, kagibot. Pakyas! Oh, pakyas! Unsa? Nyo, Bismarga. Ngano ola? Karon ba ni ay dakong kantidad ni bay kanang igi ka po nga no magkulba agad pa may akong dughan oy. Ngano man? Kano kulbaan ka man, Ola? Kung an ba, tingaling unya ba kanang dinin nagtatulison din sa bay. Ola. Oh, nag-sir ba? Out nyor? Luna kita yung mga security guard. Ay, pila na ba na sila kabuok? Dara kabuok, sir. At tabangan usar, pluyo po sa gate usa. Ola, kung mga rino si Abel, safe na kita. Pero, ay, mga redyo kato si Abel, no? Dapat lang mo anhigyon siya. Nakasiguro yun ka nga marik tong, ang ako pasabot ba, sir, sigurado ka na imoto siyang anak? Sige ka magbalik, Ola. Nakasiguro ko. Si Abel akong anak. Unya, si Nirito Bidireko, puro man ako supak. Kung ano, dili siya gusto ano na kaagaw sa imong pagpangga. Musugot siya sa dili. Kuhaon ko si Abel. Kuhaon ako sa dini ani sa bahay. Para dinhi siya mupuyo na sa akong panimay. O, mo ba niyan? O, kanang malipay yung kuwani na sa Abel, oy! Ngano man kuno ola? O kuan, aron na niya ang mga mahal sa kong gisabak. Hangkaw. Oh, ay, kasi Abel ba, ang ako yung long dream husband. Pagpuyo, Ola! Ay, hala. Sila na si Inting Tutikol ug si Abel. Miabot na gid sila. Di ka magtuod ay iti. Tinuod gid na Inting. Nganong nahimo mang anak si Abel ni Don Rafael? Ay, ang inahan ni Bay Abel nga sinang Julita kanhi katabang ni Don Rafael. Unsay ngan? Unya, katuday siyang babae taon si Bay Abel ba? Katong inahan taon niya ba? Guwapam sa to. Nahimo galing pista kuno ka ng Rainas pista, ha? Mo'y nahimo kuno. Agis mo ko ni Don Rafael. Wala no. Tirami dun sa Dennis Don Rafael dahil bida. Kay maode kini ang tigatiman ko nung Don Rafael sa dihang nabiyudo na kini. Si na Julita taon. Maoy
nagtabang o nagatiman ni Don Rafael o niya, na-develop siguro doon, may nitabo nila, mabdus, oy, ha? Ni adto og laing nasod si Don Rafael nya wadain mo balik gintriga siya kay may lain man ay babae kauban si Don Rafael sa gawas ilaya si Ma'am Julita taon kay mabdos man taon pa mama ni Bay Abel taon 5 ka buwan pag uli ni Don Rafael wa na makit si na Julita nga inahan ni Bay Abel Kun mao, anak gyud di ay. basta mo ipangangkon Don Rafael og gitadyagan si Bay Abel oy nga adtong puyo sila ha Hala mo ba? oh Sa ato pa, muundang siya og trabaho diri sa gasolinahan. Malakpit ka na. Mabiya na si Bay Pael rin. Ay, Bay Pael si Bay Abel. Forbida. Iya ng bilibaran. Ana. Ganon yun dingo si Leon Rafael nga. May angko siya nga. Ako kang anak. Ako ang imong amahan. Kung saan naman di ay. Di ay pa. Kung mabalhin ko na si Bay Abel, alas bis siguro. Mabahin na sa katigayunan ng Rafael. Oy, og mamahimo na sab na siyang milyonaryo. Swerte siya. Oh, pero murag, nindot yung kapanaran. Pero murag, dols ka ba tayo? Ha? Unsay? Karon lang, bidagi ambos mo, oy. Ha? Unsa inting? Oh, swerte lang kay, kalikay, bi. May likay na mo ang kamatayon ba? Di pa yun, may pati yun nun. Unsa mangitabua? Anine, ha? Sa dayo na mo uli, gipara mi, nagtuon mig checkpoint. Kaya nagpating mo lagi. Pag doon na mo, nakita mo na mo ni Buno sa armas. Ay sus, pasutoy, may padagas, Bay Abel. Gipawan na namin mga bala, may gani kay, di ba, o ka nga, sinanaw ni sinimo migo taon, ha? Pasok ko atong rambo sa una, ha? Porbida. Liko-liko na ako ang dagas motor. Bram, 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 bram. Mawagin kay Goy. Kinuo ko in taon ninyo. Oh, eh. padayon may ginuglanay, misaka, misbukid, pinarambog itong ako sunod sila, pero sila'y hanas, di ka maubdag motor ang mga kanahan, di sila ganahan o mga libaongon nga daan ba? Daghan mga bato, ugdo-ugdo, kalisod sila, gipakat akong motor, bram, bram, kat kung may motor. Hawa sila klahos, oy, sabida. Lisod ba sila sa akas mong to, di ba sila kibaw? Ipadagan ako, gipaligiran ako mga bato, kabis may abil, gipaligiran ako mga bato. Nagaligid ang mga hinampak. Kinsa mo to mga tawhana ha, inting? Abo to yung mga daotang tao, pero wa sila mga balang puso, day. Ha, sila naguko, guko sila nga reserta sa una, porbida. Apil ko ta ng mga lumba-lumba motor, kat bungtod-bungtod niya. Ako'y bida to yung naitabo na mong bayabil karon. Ako'y bida. Ikaw. Oh, tural. Pero sa nahitabong tulis, pero tini mo nakatago. Oh, iba yun. Maro man eh. Sa mga pariham ta sa akong amigo sa una, isog siya. Si Amoy Bruce Lee. Yeah. Pag giplaglahan sila, pasok sila. Mao na diha. Pero inting, anak kay og dato si Abel no? Mao daing garbuso na kaayo. Uy. Na managad. Usa! Nga ko taong nakasulti mo siya niya na. Bain. Basta ako siya gisultihan. Ako siya giignan sa nga nag-istoryahan ko siya sa mga paghitabo ba taon nga nahimo kang anak Don Rafael. Ano ba man to? Mao to wa na managad. Wa na kuno ka managad niya kay milyonaryo na ka. Anak na kuno kag milyonaryo. Arte na kay ka. Wa akong manghambog ano eh. O, ato rito. Charity. Uy, Nyorito. Kumusta na ka? Ay ko bugal-bugal gud. Nyorito gud taon. Huwag yun no? Nga anak na kag milyonaryo. Wa man dayon kumutuo ni ana, Charity. Pero gisaysay naman kaha ni Don Rafael. Oman gani. Pero mormag murag man limbaw ta kung balibo nga maruna nga ako. Nahimo niya anak. Siya man ka ang miangko nimo nga iyang anak. O siya. O iya pa ganing ipakita diri kada ko ang ilang picture ni Nanay Julita. Kun mao na. Congratulations. Congrats Bauroy. Motibo naman kaniya. Iya kong gitaniagan nga pabalhin ko puyo. Nga sa ato pa, magkalagyo na sa tabayot. Charity. Go ahead. Ayaw palabi ang swerte. Makortahan na ka ug makarampa na kag maayo. Charity.
Yes, Marga, darling. Unsa na kayo status ni atong mga tulisan nga gida sa ospital, no? Nagpaabot ko sa report sa mga pulis. Mas maayo na mahibaw ta. Katingali unyag, makalayas to. Oh, yes, Marga. Oh, uy. Magpaliba kay. Ang hippie na siguro kining nanawag. Hello. Yes, Chef. Jose Balita, ha? Unsa? No. Dili. Darling? Ngano? Unsa ni hitabo, ha? Darling? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!